Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Hayag ang pagsugat sa bagong tuig sa Pagadian City samtang gibutyag sa kapulisan sa Zamboanga del Sur nga malinawon ang pagsaulog sa New Year sa lalawigan. Atong sayron ang detalye pinaagi ni Jong Cajon. Jong? Yes, Minchu, hayag ang pagsugat sa bagong tuig sa Pagadian City. Kini tungod sa musical fireworks display o sa dancing fountain sa Plaza Luz sa syudad. Ang dancing fountain usa sa mga atraksyon sa syudad nga ipasiga sa dili pa ang mga variety show sa Plaza Luz sukad niadtong Disyembre 8. Magpadayon ang pagsiga sa dancing fountain hangtod sa Enero o January 3. General peaceful gyapon ang assessment sa kapulisan sa pagsugat sa bagong tuig sa Zamboanga del Sur. Apan upat lang ang nahitalang nabuthan sa Pagadian City. Mapasalamaton sab sa Zamboanga del Sur Police Provincial Office Provincial Director Chief o Superintendent Suponyo Ecaldre na walay nagpabuto sa armas ato sa pagsugat sa bagong tuig. Mincho? Daghang salamat, Jong Cajon, reporting gikan Pagadian City. Aniyan na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, buot ni Cebu 4th District Representative Benhur Salimbangon nga punduhan una sa Kongreso ang mga power cooperatives sa Northern Cebu. Sa Sunstar Super Balita, dulaan 70 kabalay ang naugdaw sa sunog sa Basak, Lapu-Lapu City. Og sa Cebu Daily News, unahon sa Cebu Provincial Government ang recovery plan alang sa mga naigo sa bagyong Yolanda. Atong sayron ng front page sa Sunstar Davao, misanong ang mga barangay sa Hagit alang sa Torotot Festival. Unong mampatay, laki pang usa ka bata og 5 ang samdan human mibuto ang granada sa Sumisip Basilan. Matod sa mga otoridad, mibuto ang granada human kini gilabay paingon sa usa ka balay nga duol sa simbahan human ang misa sa bisperas sa bag-ong tuig. Giimbestiga pa sa scene of the crime operatives ug sa Explosive Ordnance Division ang maong insidente. Wala pa'y impormasyon bahin sa motibo sa pagbuto o sa mga nalambigit ni ini. Gidala na sa Isabela City sa Basilan ang mga lawas sa mga biktima. Mihatag sa ilang written statements ang duha ka testigo sa pagpamusil kang labangan Zamboanga del Sur Mayor Ukol Talumpa sa Ninoy Aquino International Airport niadtong December 20. Gibutyag ni Justice Secretary Laila De Lima nga nailhan sa mga testigo ang sospek sa pagpamusil tungod kay mga 3 hangtod 4 ka tiil ra ang ilang gilayon kang Talumpa dihang gipusil siya. Ana-ana ubos sa Witness Protection Program sa DOJ ang duha ka testigo. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mo kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug maapuhon, ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug kabisayan ug Mindanao, mabungahong bag-ong tuig kaninyong tanan.